Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsamiya kipagadatan, mga ama nagu mga ina, sanarkan wagi ang kutuwa maanaw sala makalilintad na kabipya ginawa. Yang ka iya mga bandingan tanwa di itano di pamagusain, nagiabuso itano di kapamagusaya sagyang kutuwa mga wasiat aip tagumpi agyang kutuwa suldu mga walay tano mga wasiat o mga ulama para si iko kalilintad kadtekena sa sulda walay mga pagariyami si itano din na matataman sagyang kutuwa wasiat ikasapulu agunam. Penalamatan tanus wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sagyang kuto kanabatan indo darenon o mga ulama tanu o kapambagiran si erakatano sa mga wasiat. Ayaw to ama pumagusay tanu na giip man so kipapantagan tanu si ko mga watatanu. O pamako sa kaama ina ami pamilya na madagalakay wata na anto na suun tano nagupanggalabbakan tano si ko mga wata tano sagyang ko tuwa kapamakalairan ay baratiyan na pimamanguda ang kadin nagupiraraga ang kadin. So mga wata ka na peliusiran din sa sulda walay, kapakaya di sila ni mamangadi, kapakaya di sila ni mamagiskwila. Kapakaya so mga wata ka na miya katuunsiran din sa mga bulayo ka. E napadairan sa agyang koto adiran di ka pa magiskwila, layo kiran sa agyang koto akapsugiran ko mga iskwilaan mga madrasa. Na dapat na adun na mga plano tanong. Ada na kailangan panggilabakan tano itikay tano kiran. Pagimpidan tano wagi ang koto galabak o mga watatano. Kanaba tano sira na pubayai. Mapadalam si ko mga ginawa tano na miya makaladun ang iyang kanan na mga wata. Pero no kakikarumang ka at kaya inairan. Yang kaya mga watatan na sa din sa siwa iran kami ang makalasirambu. Sasabutan niran sumarata nalagi diyan na sasabut niran na mambu agyang kutuwa mapia na miyati mo kiran na di tano tusuan. Kana baginan ng suwaga ma Islam. Abad tanong buka isa purot sa mga watatano. Malalam bepenagyang kutuwa sakat tanoi pagipat nagusiya pakiran. Diya ko ito ba mialoy o mga ulama. As ikon sa alungan Mauri na amay ka makakukum swata aguswama o di na sulok siyan. Sama na yan na makakukum siran ano sabab pakagipaman na miyada ko lo kasagyang kuto kasya pasi ko wata iyan. Naya ko napturunag kuto wata amay ka makatindag siran sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Natigyan na 5 taraktani ya abi alal ma'siya. Malung ka man na yung geda-geda ama ami naguina ami. Amis mo suwata ka na mipkukum ka sa alungan Mauri aayad na terunian si Arka. Natigyan na hay amakulay inakulay na ino akong kasumbuun sa giyang kutuwa kanderwaka udi na kang galabag sa marata.
ayam ana ini na pendita giang kotua ina pendita giang kotua wata sa pendita niya na giang kotua ama iyan na giang kotua ina iyan. Sama na yung mga pagarian na kaya tukawantan wa mala ini masuli agiang kaiyakan babawata. Nambulungan tan wagiang kotua lagi dito. Ditano din na paman na ditano din na pamikir ni misampay tanupan sa hadapan wallah sira ni mipkukum tano. Ilaman naging kotua katur wallah. Sa Quran, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Tigu Allah mata ana sumanga tamukiyo nagus sumanga watayo na fitnah. Ayama na fitnah nagyang ko tuwa eksamin tapang si erakatano ay paman namin babawata. Tapang erakatano. Ando na isibutin tano saya. Sagyang kaya sumanga tamok nagus sumanga wata na tapang si erakatano. Ayam mana ini na ande tanusiran pagusara o di na anto na ay kiyang bawa tatano o pa mas ikumapia pinguna na ang kasiran na kumapia namya ka apa sagi ako tuwa tapang kapag ay pakasurga ka agi ko tuwa kiyang bietang kasi kuwata aka agi tapang siran ugay na upo na kasira na pabayai si iku kang gilabag sa marata na maptuyok kaira na mamusagi ang kutuwa naraka jahannam. Gitu sebutin tanong sagi ang kutuwa tapang. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. So kang babawatan na tapang si iku mga loks. O pamako masiyapian siran na mismo suwata ka na ayar kan dulu sa giyang kutuwa ka surgaan ka. Miyambi ito kasiran sa mapia. Mini pamang miyaswairan suwaga ma Islam sabab si erka kagiya ini dulu kasiran si iku mga madrasa. Kaya taguan siran sa kalak si iku Allah kagimi sabab si erka allokas sa giyang kutuwa panaguntaman na ka na makaw makano sa alungan na mauri nagyang ko tuwa galbakian amapia na makatutumpok kaun adem penamia panutul adi din sumul suwata sa surga alaw alam ugyang ka iya tutul na adna to na ini pakasalai adi kun sumul suwata si ko surga taman sa dinian mau na mapakasulot sa surga agyang ko tuwa luksiya. Napia panagiyang kana nakaturo na daaban niya na pakasala na ad nakaturo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad sadin sa tao ama ad na dua katawa mga wata iyan ang mga bai. Malutan waya bukusan nagyang kaya katuro na bitan wa Muhammad. Sadin sa tao ang buwata sa dua katawa bai. Pamana suwata ka na adno pa maaduan duo na mga babay. Anta ka ad na mga pagari niya na mga babay. Paman nagyang ka iya hadith na aya panunumpangan na igira manutua ad na wata ka pagaring ka mga bay kagiyang ka iya mga bay na sira ni mala siya pantano. Tigo nabitan wa Muhammad agyang kutua wata iya na mga bai. Na piyang duniyan sira na kuaga ma-Islam. Nagupia mula niyang kira nagyang kutua kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nakiyas sukudan at tigo nabitan wa Muhammad amakaw masiran sa alungan amori na ipakasurga agyang kutua luksiya. Allahu Akbar. Napira mga watatan wa mga bai. Kapagayad namin babawata aswata iyan na lima ang mga bairo na nagkito nakapagalindi ng mga bai ang mga wata iyan. Na adong panapka si mata agira kuwan na ipkagudiyan sa mga wata iyan ang mga bai ka inukuno to dang buwata sa mga mama. Madagal lagi danan. Nagiyanan
na ukuran na wallahu subhanahu wa ta'ala. Si tanong sa giyang kutuwa pa man, nakang bubuota sa mga bayi. Giyang bisa kang bubuota sa mga bayi na miyapi-yapi ni. Dua kirambu. Na kaya pa ka asar ay ipaginuntulan niya sira na tigunabitan wa Muhammad na makasulad din sa surga giyang kutuwa. Tao, alok sira. Kaya maana na inipamangdu kira na mamakala kanu na sa pangkano sa aurat. Mamakala kanu na kailangan agyang kutuwa mga paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala na manggalabakyo. Miyambiat siran sa agyang kutuwa mapia. Nakalidang kau to, puno ka siran nimbiata na makapkukum kanu din sa alungan amori. Makapkukum kanu sa alungan amori. Lagi dia naman buwag yang kutuwa ad na mga pagaritano ang mga bayi. Yang kutuwa masih pagkaatan to. O di nga pagari na wata ka. Nalagi dia naman bu. Awad na mga pagaring kaabai. Ada nga siran deray nun. Madagal manari apaman na madaray nun sa pagari niyan. Naguaya man buat tenudan tano. Nagyang ka iya magari-ari. Oh. Na upama ko ad na isar kano. Akatawan niya nagyang kutuwa mapya na unutin yun. Apya tampar sari. Katawan ni Udnaria paman na di niyan di pamagusay nagyang kutuwa mapya. Uriyan niyan na sakaw pa kipagaliro na di nga pagadatan. Epsugu yan nagyang kutuwa kakumbung na di nga kumbung. Epsugu yan nagyang kutuwa anggalbak ako mga pipiya na di nga panggalabak sa mapya. Lalagi danan. Kailangan na matagos sa giyang kutuwa magari-ari, giyang kutuwa kapamagadata kasasilay. Minsan pa naigira na giyang kutuwa matao kumapya na tampar sa ari na ipkumamalan niya o ba niyan teruya giyang kutuwa. Kakasatawa mga pagari niya ng mga babay. Na napamimikiran ng ka, inuto. Na kapakaya paman na sabab sa giyang kutuwa kap kemamalanian kagi paman na tampar sa ari nasakad ni adjust apaman na kakanian unutan tan wag giyang kutuwa mapya kagi YouTube tugumpiatan sa dunia na yang malana sa alungan na mauri ludan tan wag giyang kutuwa bandingan tanwa paman na pagimpidan tanwa yung kutuwa galabak o mga watatan. Saya miyalo yung mga ulama na igida miya makalas sa mga wata napakay si iniya si ikong mga luks. Man hum asdika o auladik. Inaagu ama na antaa i mga bulayo ka o mga wata ka. Bulayo ka iyan si isa gyakutua darpayo bulayo ka iyan igira manutua psung sa madrasa psung sa eskwilaan kagimya kadagala din yan din na kakaipan anta ai pagunuta agyang kutua tayan nakatawan tanu agyang kutua kaplayo layo kagi paglintan rundan sumiyagad o pamako ay layo ka na barkada ka mambu o pamako ay layo ka nagyang kutuwa mga tawa, mga wawaraw, sagyang kutuwa kang gelabag sa marata, na magatos ka porsinto na kagakairan na mapakapanggelabag kairan sa marata. Paman nasingkap mbata din sa ginawang ka, sagyang kutuwa kapagkalaka, nalagi din sa mga watatan. Naupunta nuwaya di ka ipa mga tawa iya, mga layok o mga watatano, nakapakayag YouTube ni kapkeda agyang kutuwa kasi siapa tanukiran na antay mga bulayo kairan inwati kong mga ulama agyang kutuwa mga bulayo ka na makikilalang kasiran anto na yung mga galabakiran kailangan na akatawan tanu agyang kaya mga wata ababadin aya Dimi pelayo kagiang kutua watakan agiang kutua mianulus suluat ku sagiang kutua darpayo.
anta akagian ko tua miano lo sulwa adik sagian ko tua darpa iyo. Aya di pembelaga gian ko tua watakan agian ko tua miano lo sulwa matagasi puso. Sagian ko tua darpa. Odi nagian ko tua mga labag, mga lalong ang mga estudyante o di na mga murid na aya di mi pembelaga gian ko tua mga wataka. Kailangan ay mga pagariya. Kanalatano nagukaipatan wag yang kutua di imiplay ko mga watatan. Umapiyan alhamdulillah. O mano marata na kailangan na makanggilabag ka sa giyang kutua wataaka na ikagudi na giyang kutua layo kiyan amarata parangay o di na marata galabag. Nga tigong mga ulama. Ino katawan na ka wanto na ay gelabak wata ka igira manutua miya kaliw sa walay. Igira manutua miya giskwila. Miya ka umasa eskwilaan. Anto na igalabak yan? Na. Ayaw tuwa pa man na pakaisa agi ko tuwa mga ulama na igira manutua miya ka pasad kilas wata na andapsun. Antay mga pediyan. Anto na igalabakiran. Oy. Na miya makapiapi niya pakaysa kailangan ama pumulasi ko mga pamikiran ta. Padapanati ko mga ulama na anto na matatago sa giyang kutua pagiging mo agiyang kutua wataka. Anto na itatago niran sa giyang kutua darapa iran sa walay si ko mga igaaniran o di na giyang kutua mga ulo na iran. O di na anto na asana pagiging mo agiyang kuto awata. Padarob natin kong mga ulama na anap sungagiyang kuto awata aka abubay naguantay padiyan. Agi Yesus sabaed ko mga ama. Nadiran din na kaip nagu kenal wanto na imatatago sa agiyang kuto pagiging mo agiyang kuto mga watairan. Kepakay ati kong mga ulama. Agyang kuto awata akana adin tatago niyan sa agyang kuto agyang kuto bagian o di na agyang kuto igaan niyan ulo na iyan apaman na mga rarata. Kapag agyang kuto mga tuladan na mga rarata at yung mga ulama o di na agyang kuto apaman na mga aflam mga film upama mga rarata o di nakapakayagyang kuto awata aka na ay tatapok yan agyang kuto drag adi mapia ubas wata na pakausaro. Nalagyan din naman na rin mga pagariyami. Agyang kuto swama amadareno na din yan nakatawan wanto na galabok agyang kuto awata yan na amay ka makatukaw na miya lalong agyang kuto awata yan. Agidaga din siya pa inindireno nakasiran din. Na makapkukum ka doon sa alungan Amoria, pangpira wag yung kuto wata lima taraktaya abi alal ma'siyahaya tigyan amakulay. Na ino akong kaden penderainon nagu ino akong kasumbuun sa giyang kuto kanggalabag sa marata. Ayaw beligado tano iya, kailangan na masyap tano sira. Kailangan na pagkaiptano, nagupkakanalatan, wanto na imatatago sa giyang kutua, mga gamit sa giyang kutua, mga watatan. Mga pagariya, yan kaya masatano yung manto na, yan kaya kapumasa itanukiran sa mga cellphone na kailangan na may kakaiptan. Kailangan na pakilaitan, wanto na matatago sa giyang kutua, mga cellphone-iran. Agi pa man nagyang kaya mga film na miyang ate miya bagu agi yang kaya masatano miya haiti ka tanto na kailangan ng mga pagariya na adina monitor tanu sa giyang kuto ang mga watatan. Kadaba tanu kira na yati po. Kasiap tanu waya sa giyang kuto pa man na mga wata. Naman miyak kalebu-lebu dagi yang kaya lagi daya. Ilain tanu alang-ulanguan o mga loka sa miyadaray nun so mga wata miyadaray nun yan so kapbiatas ko mga wata anto na miya ulaw-lari anto na miyang betado mga wata
Lain na kada kalan namya ka suwa malalong suwata sabab sa giyang kutua. Kaya dareno na giyang kutua ama. Kaya dareno na giyang kutua loks. Na lang ulang wang pamanadan yan din geneki. Nagudan yan sulindir na giyang kutua kambi etan yan si ikuwata yan na si ikup kurian na miya kaapas sa giyang kutua kang babawata. Naman nari mga pagariya. Yan kaya kang babawata na tituya ko margit. Na kepakayaan nakapkeribat wata ka na ubang kaun duga. Maribat na tero ang kau nakaribatan uto. Makanggal ba kapan sa ribat na diga pembukula. Kailangan din agyang kuto lalayon agyang kuto kapanggidi ka si erkanian awata aka. Da aba pekaperpe kawata. Kailangan agyang kuto kapakasabartan kau sarantan usiran sa kasabar. Minsan pen ada na mga gelebek diran di manggelebek nas importante na itataros tanod na giyang kutua di tanukiran di kampi atas sa giyang kutua mapia pagkapas buo giyang kutua gelebek kagi kenaba paman nakagi miya piliyor sa miya kaysa na tiga naki chasi wairan biu kulagudin dia kan na nagkagagiyang kayakan bubuota ubang kau to pikira ubang kau to pikira kagi anda dan ikapadalam ragi yang kau to undug nakasiran indireno nakasiran bukul lang kakiran nagi itu dan mambu kaya pili ragi yang kau to akan babawata kailangan din nagi yang kau to kapakasabar api apa napaman na kaya usaran samat ya oras importante na may layrar ka asaka na paman na istrikto na kasiran na gumala alim saka alokas na mala alimo limo ukakiran saging kutua dira nakapakasilay dira nakapakapanggelebeg sa marata dira kapakanggelebeg sa kadustaan oy na insyaallah na giyang kutua paman na niat ka ama pian na tubangang ka wallahu subhanahu wa taala na kepakaya si iko Korea masa na kepikiriran to agyang kutua gelebek uluk sami na mapiaw to nagyuto din naman bu ikake kakesali na udi nakapselim betada agyang kutua mga wata naman tigo mga ulama tama makinagani waya mga pagariyami tigo mga ulama asusira no to mga luks ainin derayno niran agyang kutua mga wata iran kaya bay aniran natin kitano. Paman na gyang kuto ang mga watairan na minggilebek sa mga galebek adimapia. Nagyang kuto lagi dito ang mga lukos nagyang kuto kaya pabalik kaya pabay niyan si ko mga wataian kaya dereno niyang kiran namataan din natin mga ulama adin yan uto kepalaguyan si ko masa pakatin dengan wallah agi ko to ako kumanian sa alungan na maro dinga dengan to kepalaguyan ay mana na pelaguyan na kagian ko to kambi atakira na kumapi ugay na din ka kepalaguyan agian ko to akapakatin nagian ko to ako kuman tigo mga ulama walan yastati'u al-haraba min ahwal yawm ad-din giya ko to alok sa miyadereno na din yan din kepalaguyan din yan din kegauban yan palaguy agian kaya mga pakaisa nagukukuman udi na kulaw laa paman nakapakatin nga wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutua pagisaan niya na giyang kutua tao miyaunad na giyang kutua kaya aluyatano sa giyang kaya hadith at tigu wallah inna allaha sa'ilun kulla ra'in amma sar'a ahafidha dalika am dayya'a hatta yus'ala ar-rajulu an ahli baytihi gay paman nakatimbla na giyang kaya kapagusayatano sa giyang kaya lagi daya akan biat sa sulda walay kipapantagan na ako mga wata aka so mga darudupa aka kapamilya ni mga pagarya akailangan na masyap tano tigu wallahu tigu nabi tanwa Muhammad mataan din na wallahu subhanahu wa ta'ala na makaumas sutaw sa alungan amori na ipagisiyan sa giyang koto atawag giyang koto atas tangungan niya na sukap pamilya inong mga day siniapian anta aka inindireno niyan naman ito siniap ka, miyak apas ka. Inindireno na ka, dili ka duka, pagariya aming babawatan, aming pamilya. O pama kung miya siya pakasiran, na alhamdulillah,
sakano pamilya na pakasulgano sa iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala upama po miyadaray nga dili kaduka ka makakukum kanu din agugyan ko to pamilya ka sa alungan amori. Tama na tigo mga ulama at tama na tigo nabitan wa Muhammad isu sagyang ko to tao wanto na kini paguya ganiyan nagukini penta ganiyan sagyang ko to pamilya niyan si karuman niyan nagugyan ko to watayan. Mga pagariagya ko nakambabawat at tigo mga ulama na talwa klase sayaw mga luksa. Ayaman na talwa o di na paman na miyakang bida-bida saya agyang kutuwa kipapantag no luksi kuwatayan. Ad na mga luksa tigo mga ulama adira nakabaya ubayran di suldi agyang kutuwa galabak ko mga watairan. Giyay, kambubawata. Adnap kasi matano saya. Giran din suldan. Wanto na betadagyan ko tawata iyan. Anto na pamikiran nagyang kaya mga luksa lagi daya. Bihujjatin anna alwalada lan yaqtani'a bi anna al-khata'a khata'a wa dhanba dhanb illa bi an yaqa'a fi. Aya utwa mapapadalam sagyang ko tuwa mga luksa lagi dutwa diran din suldan so galabo ko mga watairan natigiran na sukam babawata suwata amama agus suwata abubay nadira naman sa sabut nagyang kutua ribat na ribat nagugyang kutua dusa na dusa inunta na manggel bakiran anto na iniya kang babawata anto na iniya kalas yagyang kaya lagi di aloks namadagala iap kasi mata noron at nagyang manariya mga wata nadira naman nariya sa sabutan. Agyang kaya paman na suribat na ribat na gusudusa na dusa. Inunta na manggil bakiran. Na nadiya mapia lagi daya akampi atas sawata. Abatano siran na pabayai. Sagyang kutua galabak amarata. Ailangan din na sakalukos na sakay mababaluya gaid. Turuan sagyang kutua paman na kasabuti wata sagyang kutua ribat na ribat. Kataya suribat, kataya sumapia, kataya so dusa, na kataya sumapi agalpa. Uway. Tigo mga ulama, agyang ka na nalagidanan na daanan si ikwaga ma-Islam. Agyang ka na nalagidanan akam babawata. Adita no siram suldan sa agyang kutu agalabakiran. Adam paman alokas ayap manap kepadalam sa ginawa niyan na tigiyan na ubabedin mada agyang ko tuwa bubayarakan wataakan uba ko niyang bedin na kaguwadin na sa ayap kepikirian na apian to na ipinggil baka agyang ko tuwa takagi pa man na agyang ka iyakang babawata na tito din ako to na ini dito tanus siran ko di pangalimu di pangaling gagaw nagup kababay ang tanus watatan. Na adin na paman na lokas sa dinian na kabaya o ba paman na bakagudin watayan o pamako teruan yan o nagyang ko tuwagalabag yan na marata. Adin na lagi din mga lok sabab sa gyang kapakaya paman na gyang ko tawatayan na isa-isa butong o di na kababayan yan siran na tanto kagi adin na mga lok sa misubod agyang ko tuwababaya si ikwatayan api apan di makang gilabag agyang ko tawatayan sa maratan na tigyan na naki wata ini amay-amay na utero akoron na bukon niyang ben nakararangiti amay-amay na utero akoron o sapar na kanon na ubabado na mada agyang ko to alim agyang ko to kap kababay ayan narakan kagi isa kalubay agyang ko to alokas na agyang ko to paman na ubamada agyang ko to babay o nagyang ko tawatayan di na nutukaga o gaid na kailangan din mga pagariya amatero tano si kung mga watatan wag yung kutuwa karibatan. Kenapa paman na kada yung kutuwa limo kagi upum bedin mata kapa. Naman yung kutuwa kabas sa mga ulama. Upabaya itanosiran nasi isa dunia uto. Paman api ang pandamada yung kutuwa kagudian si erka kapkuba yang kanya na mata na si erpat mata na si ermat. Napi ang manarian to na kabubaya kagalabukakan na ikasusuatiran. Na paman na kubay nakasira naman bugay na salungan na mauri. Ino mga day kitatapag ko to abubaya.
Sigura dua makau makano salungan na mori na mapembesan yarkan dagi yang kutua Peter tanu kagia lima taraktani ya abati alal ma'asiyah. Hay mga luksakan. Na ino ako niyo yang begakan. Sagi yang kaya galebeg samara iman tu na paman na pekanaraka ako. Iman tu na kulug ako si kuapoy kung naraka. Ino ako niyo tu paman na. Namanya po to lagi yang kutua bebaya. Si ibu tu sa dunia agi yang kutua lagi du tua paman na kewan solok subamada agi yang kutua bebaya o agi yang kutua watayan. Nah, adang penatigo mga ulama mga lokas. Aya matatago sa mga pamikiran iran na tira na da'il ibna wal binta yatamatta'ani bisababihima kama yuridan. Yang kaya mga wata so mga datoon na gusto mga bairon na paman napabayaan tanusiran din na paman nagyang koto kapumakalairan. Yang koto akawawat taikiran at tigiran na tunay ini pakinjuiran. Yung panipaman na padakaribatan. Na paman nagyang kaya mga wata napabayaan tanusiran nakaaniran na pakinjuyag yung koto akawawat taikiran. Sa din sa pinggil bakiran. Sa din nagi sa piniliiran. Na di penuh tumapi agi yang kutua lagi dutu. Diu tumapi agi yang kutua lagi dutu kagi pagalin denuto pedesagi yang kutua di pekaapas akan bebawata. Kailangan den nagi yang kaya akan bebawata na dudunu nagi yang kutu paman na dudunu agi yang kutua kapenggidi tanukiran si iku mapia nagugi yang kutua kip separan tanukiran sagi yang kutua marata. Miaturo penuh mga ulama. At tigira nagyang kaya paman nakaimpidi ko galabag o mga wata nakatayaso mapia asu anuloks. Tigira na yajibu an takuna al-muraqabatu khafiya. Saka alukas na apia pan iimpida nakasugalabag wata ka na kailangan na misusulan nagyang kutwa ka pagilay nga si kugalabagiran. Kanaba mapayado. Paman na kanaba tanusiran paman tunay ni kena bertanu siram paman bertanu kiran kedeidin sa sarik. Ugaid na titikain tanu siran na sekreto. Kena bertanu siran na pakasisipata. Uway. Kailangan natin yung mga ulama agian ko to tunay ini agian ko to kapmura ka bertanu kiran na masulan. Uway, masulan. Tigong mga ulama padarupan na yajibu alla yahussal awladu bi fuqdani thika. Kailangan natin kung mga ulama adi magdam o mga watatan wa bamiyada agi ang kuto asari kita nukiran. Yang kuto akabasa kurkan. Biyakang gilibag sa maratan na kanabangas kanyan dumuti tanto. Uway. Teruang kau na marata uto. Pira-piray paman na wata amya kasilay na sabab sa giyang kuto kaya pakasabar o loksian na miya katiulimbo agi ang kuto ka wata. Naupunta no siran indirainon nagyuto din naman bui paman nakapakala agi ang kuto agal bagiran na marata. Nakapakaya din ka din rautan na suwata aga. Sa maturering nagi ang kuto pamikiran yan. Giyang kuto makabasa kurkano, giyang kaya ka mamanusya na adan din nakakaribat o manusya. Di tanong pangirawi paman na di tanong ay pangariribat. Okay. Paman na betanta sa ginawa ta. Anto na to paman na keribat lagi ko to ang manusia. Kapag kaya di nga ni mapanabag sulungs ka. Kapag kaya paman na di makambisyo agi ko to ataw. Ugaid. Nagyan ko to ba di tanong sulindir ang mga lukus. Sagyan ko to kapanggi di tanukiran. Teron tanukiran nagiin ang marata ini. Uway. At iba paman mamiyami at nagyan ko to awata ka. Ayaman na di niya sebut nagyan ko to aribat nagyan ko to mamiyami at. At amay ka normal pa man ipamikiran. Uwi na amay ka teron na kaun din na marataanan. Na din yan din nasebutan. Na mamiyami at tutawata. Paman na gyan ko to ba aya kapanggilabakatan saya na sagyan ko to ang mga wata ang mga pipi pamikiran. Mga pipi pamikiran. Kagi paman nagyan manarya wata na paman na pagalin din na adna talentian. Pagalin din na adna kapasangayan. Na naditano kabaya boto keda kabaya tano nagyang kaya mga wata tano na mga kukwasiran langon amapia. Miya kadagdagal manarya mga luksa paman na anded ni
makai sabu mari betagi yang kutu wata iyan na ini dumutian undin. Adi itu mapi agi yang kutu lagi dutu. Ati apa mana miyari betari sa makai sana ini dumut ka undin. Kaya ada engkau sa sarig. Ini tulakan lagi yang kutu wata ka. Adi itu mapi agi yang kutu lagi dutu. Apa man na sati mana karibatan na nalagi duba paman na ayad na miyang gil bekagi yang kutu wata ka na langulangwan umala apa man na kasus ang kaya dunia. Miya kada lagi mga pagarya. Apa man na ama ada niyan din na sulindir na giyang kutu akang bebota na miya ka survey buag giyang kutu mga watairan. Why? Naman, adna miya panutulati gumbang kaulama si tanong pagawri giyang kaya bandigan tanong ko kasi siapa tanong sa giyang kaya mga wata tanong at na adna miya panutulati nguna sa katawa mama adna computer yan. Yang kutu mama adna computer yan na langwano karibatan o mga wata yan na ito na ini iptag niya nun. Ipsurat niya sa giyang kutu computer. Yang kutu ka kip surat niya nun, natatago niya nun, panuan to na igawi, bitarikhi wat tafsil, paman na ito na gawi, giyang kutu kiyariba to wata yan, naguan to na ipinggil labakyan. Kataya, paman nagyang kaya wata akan, nadama ka umasawalay. Aya gawi yan, nakatayaw pama, September 1, na, tiago yan ro, o din anto nasa namiyang galabak agiyang kutu wata yan, na, tigo agiyang kutu mga ulama igira makang gilbak sa galbak agiyang kutu wata yan arsala ilayhi istid'a wa fathil khanatil khasa natawagan yan o di natiksan yan dinawata ko na miyang galbak sa galbak di mapia di kang kabaya naiman to nasuka sa agiyang kutu computer sa walay na lakain ka. Nakalakaan ko nagyang kutu awat, nagyang kutu computer na may line yan o nagyang kutu miyang galabak yan kung may pusad nagyang kutu miyang galabak yan na gupan yan miyang galabak marata karibatan ito na ini tiro no nagyang kutu awat yan. Naman tigo mga ulama diyan na mapia nagyang ka na nalahidanan. Apa man nabibilangan so kada kalu karibatan wata tatagunun sugaw tatagunun su lagi de manaya na tigo mga ulama kana betano pama lagi du kandega nga betano sarika uba pamana ba kumpanya kailangan na kisurat sulang ulang wano karibatan uli nagalabak ko mga watatano walaysa al-abbu huwa al-malakul muwakkalu bi kitabati sayat na kanabas ka na ama babagan Allah subhanahu wa ta'ala atas sanguna uli na kanabas kay paman na nabas ka so malaika paman na banyan na surat na giyang kutu alang ulangwan o paman na karibatan agyang kutu awatayan. Okay. Paman na aya maanay ni nakanabatan no penderay nun ang mga luks nabatan no ipenderay nun sa mga watatano na kanabatan no sira pamantanto paman na pag-stricto sa giyang kutu kawiyag-uyag ginam. Ya kadagdagal manariya kang babawatap man na paman na dedin di din kagedam wata agyang kutu kawawata iron agi paman na langwan o desisyon niya na ama uy ay man niya na psukudan tan kanabatan no penderainon na kanabatan no sira na pama nabatan no sira ipenderainon na kanabatan no sira man isubu sa agyang kutu agalabak aparata uy bala-balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sama da kalamapya penalamatan na kaskano alang-ulangwan ng mga bangsami di makapenderay nun, di umuntay sa giyang kaya paman na mga bandingan tano, biatan sa soldawalay, ayad nuto paman ng kabayatano na makaapas sa giyang kaya ka pamilya, matagura ka tano, langon agyang koto, kalaksi ko Allah, nagugyang koto, kauyag-uyag paman na ka-islami, kambiata ko paman na pamilya, amapya, na matagusi ko mga walay tano, agyang koto, katakana, andun ni kasyapatan saya mga pagariya na nakadun rakatano apaman na pamilya agyang koto apaman na respeto agyang koto bubaya kebubayan wama so watayan na lagi diyan mamuna suama suwata na kebubayan ni agyang koto aluksian agyang koto ka pamilya na pag-apas insyaallah biidnillah sa siya tanubo man na agyang koto apaman na di tanuro di ka pamagusaya sumpatan tanubusi ko mga pedauras sa selam na kanagyang kaya paman na mga bangsa tano asa manaya da di muntay lagi dagyang kaya paman na bubaya ka na si Farhana Sarip na
isagad na madagaliwata na pengeningo si ko Allah subhanahu wa ta'ala makagaidra katano agyang kaya paman na di itano di pamagusain si salam ki Arsad Dalundung si Ummu Zaya Dumrang salam rakano salam ki Nasiba Akuun Mangundakan salam rakanusan si Walid Abu Bakar si Milan Diki mga tagay Amandaluyong si Junaira Laila Munawar katep nagyang kaya paman kinakanamada kalap na Muriata way pangintan si ko Allah makaapas sukang bubawata way Mila si Ummu Ahmad Mauyag si Asliya Subu si Murun Mauyag si Abu Safa Agus si Pandahi si Hajja Anisa Abu Bakar Waalaikumsalam anti si Musrifa Ilyas si Hajja Anisa si Ruhaina Sinal si Alias Waway si Dika way salam rakanulangon ng mga bangsami pengeningo si ko Allah asulang-ulangwan umyakam bubawata o di na miyakap mumuriataw sa madakal na pagalid pangako kuha ang mapiyagyan ko ito ang mga watatano. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.